Hello! Welcome sa tanan nga makakita ani nga video sa ato ang YouTube channel. Welcome back sa ako ang YouTube channel sa mga ako mga subscribers ug sa mga bagong subscribers. Welcome. So karong adlaw mga iso na ko i-share sa inyo ang akong devotional verse for today. So gahapon nagisguta sa 2 Peter chapter 3 verse 9. And today atang sigutan ang nasa gingon diri sa 1 John. So nanami karon sa 1 John mga isoon. Ang akong rema verse diri sa 1 John is kaning naa sa 1 John chapter 1 verse 2. Okay. So ningon diri mga isuon nga this one who is life itself was revealed to us. So sa 1 John chapter 1 is naghisgot siya about ni Jesus, no, about ni Jesus Christ. So ningon siya diri sa verse 2, this one who is life itself means si Jesus, life itself. Subot pasabot si Jesus mismo mao ang kinabuhi was revealed to us, ni-reveal sa ilaha sa panahon pa nila John, sa panahon pa nila Peter, no, sa mga disciples sa una, sa mga apostles, as in nagpakita gid sa ilaha si Jesus as human, no, revealed to them. And we had seen them. So sa kita gid nila nakauban na si Jesus, no, bisan asa si Jesus mulakaw, kauban sila, nagministry si Jesus, kauban sila, magmiracle si Jesus, kita sila. So grabe kaayo ang privilege sa ilang sa una, sa ilang life sa una nga nakita nila na himamat yun nila si Jesus, sa kauban nila si Jesus, nakastoryan nila si Jesus, di ba? Pero I believe nga privilege pud kay sa ato karon nga we are living by faith not by sight. Nagtuo ta ni Jesus even wala pa nato siya makita, no, nagtuo ta kang Jesus even dili nato siya mahikap, nagtuo ta kang Jesus because nabasa nato siya sa Bible. No, that's the true faith igsoon. Wala nagbase kung nakakita o wala, naka-experience o wala, as long as you believe, no, that's faith. Hallelujah. Hoping for the things, no, believing or trusting to the things, nagasalig, nagalaom sa mga butang nga wala pa nakita. That's faith. Ningon diri maisoon padayon ta sa verse 2. And now we testify and proclaim to you that he is the one who is eternal life. So blessed kay ko ani nga word, ani ko nga murag kani nga verse or ani nga passage is it's like an eye opening para sa ako kay na blessed kay ko ani pag-ingon ani nga. And now we testify and proclaim to you that He is the one who is eternal life. So, si Jesus may gisutan ani nga verse 2, ani nga chapter sa John, sa 1 John. Ani ko na amaze nga niingon siya nga He is the one who is eternal life. So, si Jesus daw ang eternal life. Ang ni siya ison. Ang akong pagsabot sa una is once nga example man si Jesus, once nga mo tuo ka kang Jesus, i-accept nimo siya as personal Savior, Lord and Savior sa imong kinabuhi, is madawat nimo ang eternal life. Okay? Nga na kung pagsabot sa una, this is Jesus, once you believe and accept Him as Lord and Savior, tagaan ka niyang eternal life. Okay? So, kaning duha imong maangkon, no, once mutuo ka kang Jesus, maangkon imong eternal life. So mao na nga akong pagtuo sa una, but then I believe nga nakabasa na ko ani nga verse before kay not to boast igsoon is nabasa na ko one time ang whole Bible. But na karon pa lang gyud ako nasabtan, makaingon jud ko nga ang Bible gyud is ang pulong sa Ginoo gyud is bag-o gyud adlaw-adlaw. Even if how many times na nimo na nabasa, how many times na nimong gitun-an, is naa gyud dihapoy bag-o fresh revelation na ihatag si Lord sa ato. No man dili gyud makatagbaw, dili gyud ka makaingon nga I know it. Dili ka makaingon nga akibaw na ko anang Biblia, kasabot na ko ng Biblia. Dili ka makaingon ana nga naman kay everyday nga nagabasa ta, nagatuon ta sa Biblia, nagi mga bag-ong itudlo, no, nagi bag-o nga mga mo-strike sa atong kasing-kasing nga makaingon ta nga karon palagi ko ani, karon palagi ko ka-realize ani. So kani akong experience ani maigsoon, karon pa pud kay ko naka-realize. Karon pa ko naka-realize ani igsoon. I don't know kung nasayod na mo ani, I don't know kung na-reveal na ni sa inyo ha, but sa ako personally is karon pa lang ko nga ningon diri nga He is the one. Now we testify and proclaim to you that He is the one who is eternal life. Si Jesus mismo ang eternal life. So ganiha nga once mutuo ka kang Jesus, mo receive ka as Lord and Savior ni Jesus, isagan kag eternal life. But karon dili na mao ang ako ang nasabtan. Ang nasabtan ako karon is once mutuo ka kang Jesus Christ and you will accept Him as your Lord and Savior, is maangkon nimo siya, which is He is the eternal life.
Okay? Madawat nato si Jesus, magpuyo siya sa atong kasing-kasing, sa atong kinabuhi. And makabaton tag eternal life kasi Jesus mismo ang eternal life. Subot pasabot mga igsoon, having Jesus Christ in our lives, having Jesus in our hearts, no, is having eternal life. Kung naa si Jesus atong kinabuhi natin eternal life, kanus nagsugod ang eternal life sa dihang imong gidawa, sa dihang atong gidawa si Jesus atong kinabuhi, sa dihang atong gipapuyo si Jesus atong kinabuhi, adto po nagsugod ang eternal life nga ning puyo sa atong kinabuhi, adto nagsugod ang kinabuhing walay katapusan sa dihang gidawat nato si Jesus atong dughan. Amen. So ana na ko nasabtan nga wow, si Jesus gyud ang whole package, si Jesus ang kana bitong siya ang gift ba from the Godfather, no, siya ang gift from the Father nga full na walay kulang, no, walay kulang. Siya na ang kinatibuk-an nga gasa sa Dios nga naghatag sa tanan nga atong gikinahanglan, nagsangkap sa tanan atong gikinahanglan. Kaluwasan siya ang kaluwasan, siya ang kinabuhing walay katapusan, siya ang paglaom, siya ang kalinaw, siya ang gugma, ang tinuod nga gugma, siya tanan, no, siya tanan kung naa nato si Jesus. So di ba grabe ka ay opening kung naa si Jesus atong kinabuhi, kung atong gi-accept si Jesus as our Lord and personal Savior, unsa may makulang sa ato di ba? Kung naa si Jesus atong kinabuhi, unsa may wala pa sa ato no nga naaman sa iya ang tanan, naman kang Jesus ang tanan, suot pasabot naapod nato tanan once na accept nato si Jesus ug gipapuyo nato siya sa atong kinabuhi. Amen ba? Di ba grabe kaayo, power kaayo si Lord. Nakain ko nga, wow, amazing kaayo. Nawgay na ko nakabasaan nga verse, but karon pa lang gid ko nakahigmata, karon pa lang ko nakamata, nakasabot nga si Jesus di ay ang eternal life. Grabe, grabe ka power si Lord. Dili di ay na once mo dawat kang Jesus is makabaton ta kinabuhing wala katapusan, dili, no, si Jesus mismo ang kinabuhing wala katapusan, si Jesus ang alpha ug ang omega, walay sinugdanan, walay katapusan. So buto sabot, having Jesus is having everything. So wala nay kulang, wala nang, kung sa Tagalog pa, wala ka nang hahanapin pa, no, full pack na, the best na ang gasa nga gihatag ni Lord, which is Jesus, no, grabe si Lord. So ningon diri, he was with the Father and then he was revealed to us, no, siya ang gift, siya ang gasa nga gikan mismo sa amahan and then gi-reveal diri sa atoa, no, grabe kay si Lord, grabe ang yang precious son, ang yang only son, begotten son nga gikan mismo sa iya kauban niya, iyang gipadala, iyang gi-reveal sa atoa aron kita makatagamtam, no, sa kinabuhi nga walay katapusan, makatagamtam, di ba, ningon dito sa kanang laing kanang verse nga mo kini ang tinago, no, ang tinago nga mo si Kristo, no, mo na kanang sani kadato, unsat kung kasabot pa lang taon sa dayta kadato, no, nga ang tinago mo nga si Kristo anaa kaninyo. So ningon si Pablo adto nga si Kristo anaa kaninyo, si Kristo aniya kanato. So dili man siguro ta dato sa material nga mga butang, wala man tay sakyanan, wala man tay balay nga nindot kaayo, wala man tay mga mahalon nga mga butang maigsuon, but kung naa si Jesus atong kinabuhi, grabe, labaw patas dato din sa kalibutan. Amen. Siguro ang definition nato sa dato is having things, no, daghang mga butang, no, material nga definition, materialistic nga definition sa dato. So nga na man gyud ang definition din sa kalibutan, once nga daghan kag nindot nga mga butang, daghan kag kwarta, mao na siya dato maisuon. Pero diya sa espirituhanon nga bahin, diya sa spiritual realm igsuon, ang tinuod nga dato is katong kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo. No, ang tinuod nga dato is katong kasing-kasing nga giharian ni Ginoong Kristo. So kita ang tinuod nga dato, dili ang mga tao nga nasa kalibutan, dili ang mga tao nga daghang kwarta, dili ang mga tao nga daghang mga nindot nga mga butang. No, man dili ta angay sana magselos, dili ta angay nga masuya sa mga tao nga naay mga ingana nga mga panalangin, no, dili ta makaingon nga Lord, murag wala lagi ko nimo gi-bless Lord kay wala koy butang nga susama sa ilaha, no, Lord, murag wala lagi ko nimo gi-bless, nangalagad man ta ko nimo Lord, murag wala lagi ko nimo panalangin kay wala koy balay, wala mi balay nga susama sa ilaha, wala mi kwarta, kadaghan sa kwarta nga susama sa ilaha. So dili na mao'y basihan igsoon, dili na mao'y basihan sa pagkadato, no, kay ang pagkadato mga igsoon is katong kasing-kasing nga napuy-an, no, ni Ginoong Kristo. Hallelujah. So you are blessed. I believe ikaw nang gatanaw karon, blessed kayo ka kung naa si Jesus sa imong kinabuhi. But kung ikaw nga nang gatanaw karon wala pa si Jesus sa imong kinabuhi,
tagaig panahon, tagaig time nga i-assess imong kagalingon, no? Maminaw ka sa pulong sa Ginoo, i-check nimo ang Biblia, tanawa ang Biblia, basa ang Biblia, tun-i ang Biblia maisuon. Ang Biblia is dili lang ihadhad sa altar mga isuon nga butangag kandila din ang pabasahon ang mga bagdok ug ukok, no? Dili na sila makabasa ug sila magbasa na igsoon sila rin maluwas, no? Kita para sa tuang kaluwasan kita nga mga tao, unang atong basahon ang Biblia, basahon nato ang pulong sa Ginoo aron masayod ta sa kamatuoran, kay ang kamatuoran may maghatag kanatog kagawasan mga igsoon. Amen. So dili ta mosugot nga dili ta masahid sa kamatuoran, mo nang basahon nato ang pulong sa Ginoo adto nato mailhan o makita kung kinsa si Jesus nga ato di siya gikinahanglan, siya gyud ang atong gikinahanglan mga igsoon. Taliwala sa mga sitwasyon sa kalibutan, mga problema sa kalibutan, wala tay laing wala tay lain nga kasandigan, wala tay laing kasaligan, no, kundi si Jesus lang yun, no. So don't be founded, nato yung saying nga nag-ingon nga, don't be founded without Jesus in your life, no. So ikaw nga wala pa Jesus sa kinabuhi, ako kang i-lead into prayer. Hallelujah. Sabat ani nga pag-ampo sa kinasingkasing, kung gusto nimo nga makabaton ka kinabuhing wala katapusan, be sure nga imong dawatan si Jesus karon. Hallelujah. I'm praying for you right now, and sabat ani nga pag-ampo nga kinasingkasing isuon. Hallelujah. Ginoong Jesus, pasaylo ako sa akong mga sala, sukad sa akong pagkabata hangtod karon. Ug karon akong giablihan ang akong kasing-kasing, ug ako kang gidawat, ako kang gipapuyo, ako kang gi-welcome. Magkinabuhi ako nga uyon sa imong kababuton. Tabangi ko Ginoo nga ako makabaton ug lig-on nga pagtuo diha kanimo. In Jesus name. Amen. Amen. Hallelujah. So praise the Lord mga igsoon. If imuhan ang gi-pray, imo nang sabat ka sa prayer nga kinasing-kasing, si Lord nakakita ana, si Lord nakakita sa imong kasing-kasing karon. And si Lord is nagpuyo na sa imong kasing-kasing karon once nga sabat ka nga prayer with heart yun, no? With your heart. Hallelujah. Praise the Lord. So salamat sa Ginoo ani nga higayon mga igsoon. I hope nga na-bless ka sa pulong sa Ginoo kanang kagabion. Mubo lamang ang oras, pero I believe nga igo na kato nga mga pulong nga nitanom sa imong kasing-kasing karon. And I believe nga ang Ginoo gyud magpatubo na. I believe nga si Lord gusto gyud nga motubo ta sa tuhanan nga bahin. Hallelujah. I bless your life, no? Binaagyan nga video, I speak blessings sa imong kinabuhi. Whatever nga imong gipangayo na ni Lord, I speak right now nga kana i-grant ni Lord according to His will. In Jesus name. So daghang salamat mga igsoon. I pray and I hope nga padaan ka magatan-aw og mga videos nga maka-inspire ug maka-uplift sa imong souls. Hallelujah. God bless you and see you sa next nato nga mga video. Thank you for watching igsoon.